Ana mong balay guys, oh. Ang among iro. Tukoy. Ang among iro ni tagbo. Unang-una, kaunday taan ni guys, saging. My favorite, saging. Kanunon sa mga pobre. Diba? Saan ko nagsaging wa pa kumukaog kanon. Okay naman ni guys kay saging man ni nga tundan. So okay ra ni siya, nakakaon ka na og rice or wala. Basta kay ngani nga saging no. Nya maghukad ko kay maniudto nako. Kaya balto daod bumalik na sad ko. Ana ang kinabuhi guys. Labay sa basura nga panit. Unaw taring gripo. Okay. Hukad ko. Hara kong rice cooker. Kaon akong kanon. Ay maniud to ta guys. Grabe asin, kinainitan yun. Kaluoy sang sudan guys, awa. Sudan tahon sa pobre, kinaluoyan. Unya, bulad, siyempre. Ano ng bulad? Appetizer. Inunon, iba o, galutaw sa yung sabaw. O, dali na mo guys. Sinsya na mo guys, kay maora jud intaw ni among kuan. Siyempre guys, napuday prutas. Mukaon ako guys. Bye-bye.